Pagdali diyan, kay maptan taguan. Una lang, Jorex, kay hinay man kumulakaw good. Nya, bukat pag akong bagay na itagang libro. Piyain na lang ko. Di man gud pwede nga biyaan ta ka. Unya, pi. Kay hinay man kumulakaw, pi. Bibi, ang binambag ni mo, Bil, kaya kuidaan na. Ayaw lang, uy. Taka nakagta. Napapaya kay bag. Sige lang, good. Kaya na lagi na ako. Imo ni ano? Banana Q? Oh, nagpalit manggog ko niya ako kang giapilan. Nga nung kiapilan man ko nimo? Kay, pinangga man ka na ko. Thank you. Dali tagkaon kay hapit na ba magsugod ang klase? Dali aras panahon, Rex, ha? Walang hibaw high school na ta. Maog yun. Wala lagwa. Usa na lang katuig ang kuwang. Mo-graduate na ta. Maulagi. Anya unsa man, magsige lang gyapon tag kuyog inig. Uli na to? Aw, anak yun ha. Kay, doon naman tagbay. Bay Jorix, mangutanan ko nimo ba? Unsa man na, baydante? Uyab na mo ni Anan? Nga nung nakapangutan naman ka na ba eh? Pero may manggugpo makita niyo ba nga magkuyog mo? Mong nangutanan ko ba kung uyab ba mo? Prince Rami anak niya ba eh? Ako mo ba? Kung mo na, pwede na day kung manguyab ni Anan. Oh, ha? Daon sa man ko. Yan, unting kag man lang akong dunggan pag ingon ni Dante nga. Manguyab siya ni Ann. Nga naman ko. Ha? Dili ka makikuyog na ko? O, Rex. Dili lang ta magkuyog. Nga naman. Ako lang yaton si An, Bay Jorix. Oh. Sige, bay. Ha? Uyab na mo ni Dante? O, Rex. Mao ba? Naunsa di ka? Wa man. Wa ka malipay nga nakauyab na ako? Lipay man. Good luck sa inyong relasyon, An. Naunsa man ko. Yan ang kisakitan man ko nga. Nagkauyab sila si Dante ug Anan. Nahigugma ka ako ni Anan. Recorded by X Thunder Gaming. Gila ay mahinoon ko. Nawa ko'y kauban sa akong pagpauli. Naanad ko nga permi may magkauban si Ann. Ayaw ka! Nigara ka ha? Gilukro ba na? Agilo ka, di ka. Si Dante o may kauban siyang babae. Dili ko mo to. An, Nahibaw ko nga imo ra ng butang-butang, Jorex. tinuod lagi akong gisultian. May kauban nga babae si Dante o sweet kay sila. Sakto na ko no, be. An, Nahibaw man ko ba? Nga imo lang gidaot si Dante kay may gusto ka nako. An, Nagtuo kag wa ko makabantay nga naibog ka nako, ha? Dugay na kong naniid ni mo, Jorex. Nga may gusto ka nako. Pero dili ka makasulti. Mauna nga nagbuhat-buhat kag istorya aron magkabuwag mi. An,
Nga naman ka? Nga nung naghilak man ka? Tinuod ay mo gisulti na ako, Rex. Ha? Akong nasakpan si Dante nga may laing uyab. Unsa? Og ako na sa gibuwagan. Rex, pasaylo ako sa kung pagpasakit ni mo. Sa pagsulti na ko ni mong dili maayo. Okay, Ray. Ay rato ka lang hunaan. Nga nung nanglingkod man ta din eh. Abi na kong mamauli na ta. Karon lang taon-taon. Gimingaw lang ko din nila pita. Painamdom ko sa gagmay patang mga bata. Nga permitang mapahuay din sa dili patang mamauli. Lagi sa? Tanawa, Rex. Ang unsa man? Naapa ang duha na to kapangan nga imong gikulit inis punuan sa kahoy. Hawa bakit mawa? Parehas akong feelings nimo. Nga wagin mawa. Jorex, Tinuod man itong imong ingon nga naibog ko nimo. I love you, Ann. Jorex, Bahalag masuko ka na ako. Ang importante nga, mahibaw ka. Nga may feelings ko nimo. love man ka na ako. Tinuod? Lagi. Pero as a friend, Gusto na ko nga labaw pa sa friend nag atong relasyon, Ann. Jorex, Suway lang akong sugot ko. Basin pa nag-work ang atong relasyon. ha? Sige na. Sugta lang ko. Kung panalit-nilit ang magkasinabot, aw di, magbuwag ta. Oh, sige. Pagtarong pa. Ano sa man, uyab na ta? Una, ako na kang gisugot. Salamatan. Pero, dili lang na to seryoso ng atong relasyon, ha? Kinahanglan nga, muhuman kita eskwela. Oo, uan. Ha? Love na ko nimo? Oh, Jorex. Sa pila ka buwan nga nakauyab ta, og sa imong pag-care na ako, nakatunog ko sa pagkikugma nimo. Salamat, Anan. Basta kay ayaw lang yung kong pinuangi, Rex, ha? Ayaw kong pasakit, eh. Oo, oo. Ako na isaan ni mo, An. Ha? Adto ka sa Cebu mo eskwela o college? Oh, Rex. Mao may gusto sa akong parents ko nga ato ko eskwela college. Kung mauna, magkalagyo dita ini. Sige lang, good. Wag daw ganay lang ta. Pag-amping ba dito, ha? Ikaw sad, ha? Pag-amping din, eh. I love you, An. I love you to, Jorex. Kumusta na magaliha? Ni, mingaw na kaayo ni mo. Parehas na ita. Ako sa gimingaw na kay ko nimo. Sige lang. Kaya ko man ako eskwela. Magkita naman nun yata. Bayo ang tagdili ka malimot na ako, An. Dili na mahitabo, Rex. Salamat, An. Ang sumna sa An. Di naman mo reply sa ako mga message niya. Pika ni, Bi. Ayaw na pag-contact na ako. An, Ayaw na kong samok-samok ka pa. Kailan ako na yung uyab diri. unsa? Jorex, nakakita na kong lalaki nga love kit kaayo na ako. Maong makibuwag na ko nimo. An,
Anan, Ginoo ko. Kasakit ng gibuhat ni mo na ko, Anan. Sakit kayo ni. Sabi mo ang bawa sawi Huwag ko magdahom nga makahimo si Anan sa pagbinuang nako. Sa pagkakaroon, nag-eskwela pa ko. O hinahinay na ko nga nakalimot ni Anan. Di ni nalang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga katumang higalang kaagi ni Jorix nga taga General Santos City uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nagkalahan ibang iba ka na nga. iba na kulang pa Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulamanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmania Boulevard, Cebu City. O baga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. iba na ibang iba